Magtulo-tulo mga tong laway aning kinilaw oy bisag unsa kadagan sa sili perti yung lamia. Para kabalo mo kung unsa nang isda ang among gikilaw. Tara, uban niko kay mosaka tag bangka. Atong tan-awon didto kung nag-unsa ang mananagat didto. So ako nakita mga tas naghaling pa day sila. So samtang naghaling sila mga tas, ang ako mga kaubanan dito sa ibabaw dito sa pantalan nagkinilaway na. Basta dili kita kakilaw sa sulod sa isa ka adlaw mga tas, mingawon jud oy. Basta hilig tag kinilaw ingana jud siguro mga tas no. So mao din ang isda nga among gikilaw mga tas, so bangsi na mga tas nga bunggok pa jud kaayo. Timing pud nga giundang ang habo mga tas kay walay bayar kay Domingo manggod, pero ang nitabo mga tas ilas ang gidali-dali og kilaw di ano samtang wala pa sila nagsugod og habo kay magsugod og habo karon mga tas na di jud na mahuman. Tan-awa ang kauban dira mga tas naguna-una nagkaon kay di na jud makayang kagutom samtang nagkaon siya sige sa atubangan ng kinilaw murag naapil mo tagkatulo atong laway anang kinilaw mga tas. Oy kay perti yung lamia. Kini pod ako kauban sa pikas mga tas nagsige po sa panit aning nokos no kay iapil ng kinilaw sa bagay presko po ning nokosa mga tas mo to gikuan yung panit og di magdugay tan-awang lamas sa mga tas. Mo na giniingon ako mga tas bisag unsa kadagan sa sili or unsa kadagan ang mga lamas dia kulang pa na hilak magbahaw ani. Tan-awa gunang sili daw isa ka sulpit ang gibuubo kay ingon nila magamay madagan ang sili maoro daw halanga. Tan-awa kung kauban nagandam nagkanon nga sinanlag og isa pa na pa daw si kanon dito sa Tupperware mo nang iyang giabrihan ang esbakan kay among tan-awon abi man ako kanon ang sulod mga tas soft drinks man di ay naglibog man ko unsa kadalaan niya sos pato man di mga tas so tan-awa gikalderitas pagluto amot kalderitas baka pagluto ani mga tas basta kay pato ni siya ang ako pagto mga tas magkilaw mig bangsi pero wa mo ko kabalo nga naa man sila gitago-tago di ay tan-awa gud pato perti ra bang lamia pagkaluto mga tas kay kumpleto jud ingredients siyempre kay gabidyo mata di jud ta sa mag-una-una kuhukad ra no sila sa atong paunahon di kay gabidyo-bidyo pa man ta na maoro ba ni ako makuyawan mga tas basta magbidyo-bidyo ta di ta halos mabinlan ani. Oh, bira ta, ulang ko kay uli mata. Matats. Hapit na urot. Babaw, babaw. Ana wala pa man halang. Baba na ako. Di ba ba eh? Wala mo kayabi. Kuya mo man to. Tiplan ka. Saman. Tan-awa lagi, wa jud ko masayop mga tats, tan-awa kaldiri na lang nabilin. Pero okay lang mga tats kay nag-video man pud ta, makakwarta mo pud ta ning video na to. Pero tinuod mga tats naa patay kinilaw gisaligan oy. Unsa din natong kinilaw dira, fake na. Mao na naniguro na kog hukad mga tats, ako nang gidaghan kay lisod na. Mapariha ta ating ganiha. Mao nang gitira na ko ng no cost diha. Siyempre ato mga kauban ato po ipakita. Oy kay ato ba ning kaubanan mga tats, kay di bita kakaon di ako wala pud na sila no kay nga naman ilabi nang hikay igo lang bita ni duol dia. Pero ako jud na kauban mga tats mga buotan ano ato na lang i-shout out. Mao na ako nagibanat-banatan og kaon kay lisod na. Kay kabalo ko giuna nila to pato ang kinilaw pa ulihin nila. Pagkahuman mong kaon mga tats o tanawa di pa-cute-cute na ta ng video. Pero gakutoy gud ang tiyan gud nang pa-cute-cute lang ta ato ganya kay kakaunon nabi ako ato matay mahimo kay ga video lagi ta mo nang ako na nang gitira dia pag human mo kaon aw siyempre ato na naipagawas ang mga soft drinks dira no. Aw kini di jud la kahurot ani kay upat may kabuok upat may kalitro ni siya raw mahurot pa nila ni pila rin may kabuok tig isar ka baso o tanawa planggana nagigidala sa uban dira mga tats o. Unya sige ingon dito nga daghang kay sili. Ako rin naglikramo mga tats kay dili ko hilig og sili tanaw uban nagpinok-ong kay halang daw kaayo. Unya, mo na siguro tumatabi na to. Thanks!